Day, malate na kita ani ay. Exam pa ba yata? Mao lagi, uy. Nanitisi ko nga nagpadung day ay. Parahon na to. Kuya! Oh, mga miss, sakay na mo. Ay, salamat pagkasakay na kita, day. Kuya, dali sa pag-drive, yabi. Please, kay malate na good me. Sige, miss. May problema. Salamat, ha. Plitin na mo iya, oh. Miss, pwede na ito mo kuhaon. Kada buntag, padaw sa eskwelahan. Para di mo maglisod og sakay ba? Mao ba, kuya? Sige, kuya, maayo pa. Hatagin na lang ko sa imong number, kuya, bi, para matextan ti ka ini kaugma. Day, in fairness ba? Gwapo ang tricycle driver kanina, no? Unsa? Pag-sure na, day, uy. Bitaw! Sus, kung di palang tricycle driver ay ako di manguyab niya. Ano kung kisya, no? Pag-ilong, uy. Ikaw, good, no? Abdi, kiti ka basta gwapo. Uwa pa ba giday kay uyab, Sheena? Mama sad, uy. Kung naa pa magida, naunta na ako din sa ato. Ko, okay ra kung maguyab-uyab ka. Basta parehas ni mo nga engineer, ha? Ha? Grabe sad ka pa, uy. Pagani ko engineer. Nag-eskwela pa lang gani ko. Nga naman di eh. Padung naman sa dunya ka anak po. Pero pa, basihan magidain ng profession sa usa ka tawo pa? Oh, sa uban anak, dili. Pero ikaw nga doon nag-profession nga mahuman pohon. Dili ba rewarding po paminahon kung makabana kagsama ni mo profession? Oh, hinuon ma. Pero para na ako ma, mas matter gid nako ang responsable og kugihan. Unsa man na profession pero tapulan gihapon. Di kay bang mudiskarte sa kinabuhi. Sheena? Texan to na kong daan si Kuya Driver, B. Magpakuha mig alas 7 sa buntag dinhi para sayo mi makaadto sa eskwelahan. Sakay na mo, mga miss. Ay, salamat kuya ha. Nasayugit ka. Bitaw, kuya. Ano guna ni mo ya, uy? Gwapo kayo ka para mag-tricycle driver lang. Uy, day, paano mo ba? Ikaw pataklas kay kausahay. Sorry. Okay na. To, day. Ako na magandang magsige kuha ninyo. Mas maayo siguro magkailan na ita ninyo. Ako, day, si Luigi. Ako si Sheena. O gini ako amika, si Marie. Happy naman tayo Valentine's Day, day, no? Ay, mayroon tag mo hatag na kong flowers, uy. Ikaw, Gyuri. Hala, uy. Nindot sa feeling, day nga, mahatagan ka buwak. Nga naman, wa pa ka makasuway? Wa pa sad. Wa pa masako kasuway o kuyab. Oh, hinuon sad. Pero, day, I tell you, nice kit sa feeling nga na makahatag di mo buwak. Promise. Day. Hoy, ngano ka, oy? Naunsa ka, oy? Hala, wow! Nalay kay flowers. Kasi naghatag. Hoy, unsi ako, good. Para imo ni, no? Ha? Sorry, sorry. Lagi! Awara ko na nakabot nga name sa card, oh. Awa, ha? Ha? Kani, day, gibili naman ko sa guard. Nya, nakailaman ang guard nato. Ako na lang gisugo nga ipahatag niyo mo. Mao ba? Diin, man siya gikan. Ambot. Dili man ipaybaw. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Hala, uy, may paka na kay sikat admirer, day. Saba ko na, day, uy. Binuang ra ni, uy. Oh, binuang good town. Ay, sa ding binuangan no, kay gastuhan magibuwak. Ka na, kay gihatagan ka. Lagi na'y gusto ni mo. Day. Kinsa kay naghatag sa buwak, no? Wa man sa ko nakapantay nga na nagsige gara-gara na ako sa eskwelahan. Ay, si Rogie man ni. Ang tricycle driver. Hello? Hello, Sheena. Nakadisturbo ko. Wa man. Nakay tuyo? Nanawag lagi ka? Gwan. Nadawat mo ang flower? Ikaw may naghatag? Oo, Sheena. Ang tinuod, nagagusto ko mo. Pasensya ha kung presko kayo ko paminahon. Pero, di lang ko gusto nga naimahayan po ba?
Tungod kay, wa ko makasulti sa akong feeling sa tao nga akong nagustuhan. Roji, Nagkabala ka, Sheena. Wasa ko i-expect nga bisan usa nimo. Nalipay na ko nga nagkasulti ko nimo sa akong feelings. Roji, OMG! As in? Si Kuya Driver mo naghatag sa imong flowers? o lagi day. Hala, day, uy! Huy, in fairness ha, bagay ba ya mo? Gwapo ba ya siya? Pero, mausad lagi day, uy. Lisura sad ana, uy. Nahibawagi ko mo kontragid imong parents ana kay tricycle driver namang good siya. Day, Aw, unsa man? Naa kay na feel niya? Imo na kong gisugot. Roji, Pero, di ka mauwaw. Usa ra ba ko ka tricycle driver? nahibaw ko. Pero dili basihan ako ang profession sa usa ka tawo. Buutan ka og responsable. Ug mao na rason kung nga nakagusto pud ko nimo. Salamat, Sheena. Isaan ako. Nga, di ka magmahay sa mong pagsugot ako. Taga! Congratulations! Nakagraduate ka ka! Salamat lang ka. Sheena, anak! Congrats! Pa. Naa nagyud ko'y engineer. Ma pa si Roji akong uyab. Unsa? Nabuang ka naman siguro, Sheena. Nga ko rin daw ang tricycle driver lang na imong giuyab, ha? Anak, naunsa ka naman in town, uy. Huwag yung ka makakitaglaing lalaki. Mahal ako si Roji, ma. Kugihan siya og labaw sa tanan responsable. Bisan nun sa pa isulti nimo. Engineer, dili tricycle driver. Ambot lang nimo, Sheena. Wag yun may makauyon, anak imo uyab. Pa. Langga, pasensya na kanilang mama o papa, ha? Kasabot ko eh. Expected na ni nga mahitabo. Langga, di pa niingon ka nga gusto ka makahuman nag-eskwela? Oo, ulang ka. Pero, mao lagi. Wa ko ikagasto para college. Mahong high school lagi ko kutob. Langga, ako'y magpa-eskwela ni Mugtiwas. Ha? Ayaw lang kayo. Gasto kayo. Kay ko ba ya? Mahal ti ka, Langga. Malipay ko nga makatabang ni mo. Langga, babae ka. Lain paminaw. Natong duha, ako ang mas naikaya. Kung na ako'y matabang ni mo, nga nun di mo na ako buhaton, Langga. Langga. Langga, congratulations! Graduate na gid ka! Salamat lang ha. Ikaw ang hinungdan nga, nakahumag ko. Tungod sa mong paningkamot. Lang ha, karon kay graduate naman ko. Mangita kong trabaho lang ha para makabawi ko nimo. O kung maigot akong tinikom, magpakasalata. Roji, I love you. I love you so much. Oh, Nak, pa, ma. Congrats, Roji. Ma'am, Pasensya ka na namo kaniadto nga ubos kay nga mong pagtan-aw nimo. Pero karon nakita gyud namo nga kugihan gyud ka og determinado ka.
Maong pasaylo ami kung nasayop mi sa una. Sir, nakasabot ko sa inyong gibati ito. O dako kay kong pasalamat kay dako kay natabang ang inyong anak sa kong na-achieve karon. Sir, ma'am, kung inyo lang kong hatagan ng chance, di gyud ako pasakitan ang inyong anak. Panggaon ako siya og mahalon. Wa na may pagsupak sa inyong relasyon, Roji. Basta kay tarunga lang gyud ang among anak. Salamat, ma. Pa. Isaad na, ma'am, sir. Too many billion people running around the planet. Everybody deserves to love and be loved. Bisag na ang may profession o wa, maong bilipid kaayo ko sa mga tao nga mudawat gyud kun unsa o kinsa ang tao nga ilang mahalon, bisan pa man kung langit ug yuta ang gintang sa ilang kinabuhi. Sa pagkakaroon, nagplano namin magpakasal ni Roji ug nalipay kay ko kay nadawat naman mi sa among mga ginikanan. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan, kaagi ni Siena nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, Born for You. That I was born for you. Yes, I was born for you. Among kaagi, kibahada na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handumanan sa